igsoon no. Niya na pud kita. Doon na kita'y tan-awon nga usa ka video may tungod niining mga superstitious belief ipasabot sa ato ang igsoon nga usa ka membro sa exorcist atong paminawon. Unsay buhaton natong mga Katoliko? Ang atong minatay pabawna nato og rosaryuhan. Tinuod dili. Unsay buhaton ninyo sa rosaryuhan? Unsa to? Halam mo. Ang pagbugto sa rosaryuhan mga igsoon, nasayo ta ang simbahan nanudlo. Nga ang mga namastamas sa mga balaang butang, usa ka sala, sacrilege. Mao ni mga kaigsoonan no. Ang kasagaran sa atong mga igsoon nga Katoliko nga wala makatikays ba. Wala sila kahibalo. Bisan uban gani bisag naa sa simbahan, wala sila kahibalo nga dili day na siya maayo nga mga buluhaton. Naka-experience ko na sa una mga kaigsuonan nga dihay namatay nga nahibulong ko nga nang wa man giagi pultahan. Unya dito sa bintana giagi. Dito sa bintana giagi niya. Pag abot dito sa gawas, gibuk-an ditong plato sa dito sa ilalom giana ba gibusdak ang plato gibuak. Nya isuong dito ang mga pamilya dito sa ilawom. Atong lungon sa minatay dito ni suong. Nya o lagi na kanang ingon ana bugtuan og rosaryo. Sa tong giingon ni Brado nga usa ka sala no, usa ka pagpanamastamas sa mga balaang butang, sacrilege kana. Usa siya ka sala. Daghan pa kay kog mga ingon ana nga mga experience kanang pagkaon nga iniglubong nya di mahurot, dili na kuno ibalik sa balay. Sus kasayang sa mga pagkaon. Gilabay dito sa basurahan kay di na kuno ibalik sa balay lagi kay gikan na daw sa minteryo. Sus ingon ana ang prinsipyo nga atong sundon mga kaigsuonan. Dapat pag uli nimo naghubo ka na lang pud unta. Kay kini imong sinina, imong pantalon, imong sapatos. Nisulod naman na dito, gikan naman na dito nya di man ka pwede ibalik. Ang mga butang nga nasulod dito sa minteryo, di man ka pwede ibalik sa balay, di naghubo ka na unta pag uli. Kaya ang imong mga sinina, nisulod man na dito. Di ba? Mao nay mga patuo-tuo nga wala sa lugar. No? Daghan kay mga ingon ana. Napa kanang magtukod og balay, paduguan, ihawan og kanang kanding, no? Sus. Nakig ang mahitabo ni ana mura kag naghimo ka og kasabutan ba, no? Tali sa mo na ingon ni Father Sikia nga usa ka chief exorcist sa Manila nga naghimo ka og kasabutan tali kanimo og sa yawa ang imong gipaduguan ang imong balay wa man kay mabasa ni ana sa Biblia ug wala pud magtudlo ni ana ang simbahan nga ingon ana ang buhaton daghan kay masayod ni ana napay kanang mag-birthday ihawg manok unya ipahirag dugo ikuros pa diri sa agtang usang klasiha sa kuana nga imong anak ang anak na mura na nimo gihalad na hinuon nimo dito sa kuan nayon ana man pud mi sa una naka kuan pud kuana nga gikurusan ng agtang so pero gi-renounce na to gi-renounce na ang tanan ni kumpisal sa pari imong gi-renounce so mairis to siya ma-break ang seal. So, ato na ng undangon ng mga ingon-ana nga mga pagtulunan. Ang hustong buhaton, kung dunay mga ingon-ana magtukod kag balay, ang hustong buhaton, ampuan. Doon na may mga rituals ni ana ang simbahan. Doon na mga prayer ni ana ang simbahan. Nga maoy gamiton. Gamitan nimo holy water. Imong wisikan og holy water. Holy salt. No? Holy exercise salt. Mo na imong ibutang dito sa imong mga kanto-kanto sa imong balay. Ya dunay mga prayers ni ana nga angay gamiton. Dili nang gikan sa katigulangan mo'y ato sundon. Di na mao. Mauna nga karon kita nasayon na undangan na ng mga pato. Ha? Undangan na ng mga patuto. Dili na maayo mga igsoon. Mauna nga kitang mga Katoliko from womb to tomb ang atong mga patuto. Ha?
Unsa may gingon diri sa Kolosas 2:8. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao. Oh. Pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao, dili yun gikan sa Dios, dili gikan ni Kristo. Gikabilin-bilin gikan sa mga tao. Mao na gikan sa atong katigulangan, sa mga kanunuan, sa lula, anto adapt na sa mga anak, sa apo. So, mao na. Wala, dili gikan sa Dios, kundi dili gikan sa mga tao. Mao na siya nga mga patuo-tuo. So, ato na siyang undangon. No? Kay dili kana siyang maayo nga buluhaton. Wala mahisubay sa pagtulunan sa simbahan. Kay nga naman, wala magtudlo ni ana ang simbahan. Wala gyud magtudlo ni ana. Unya wala pug kay mabasa diri sa Biblia nga ingon ana ang buhaton. Busa atong tun-an ang atong pagtulun-ang Katoliko, magbasa ta labi na ng mga libro sa simbahan kanang CCC. Angay yun ang basahon. Laibay na kung gusto ta masayod sa ato ang mga pagtulunan diya sa simbahan. Basa ta og Catholic Catechism of the Catholic Church kay naa din tanan ang mga pagtulunan, mga pagpasabot, no? Naa din na. So kana lang og maayong gabi sa tanan.